Ezekiel 32. Unya, sa unang adlaw sa ika-12 nga bulan, sa ika-12 nga tuig, giingnan ako sa Ginoo. Tawo, pasidan-i ang hari sa Ehipto. Nagtuo ka nga ikaw daw leon at tubangan sa ubang kanasuran apan sama ka sa buaya sa katubigan. Mutunga ka sa imong mga suba o gikutaw mo ang tubig niini sa imong mga tiil ug nalubog kini. Pukuton ko ikaw pinaagi sa daghang katawhan ug bitaron kanila. Ilabay ko ikaw sa yuta ngadto sa kapatagan ug busgon ko sa imong unod ang tanang mga langgam ug mga mananap. Ikatag ko ang imong kaunuran diha sa kabukiran ug pun-on ko sa imong patayng lawas ang kawalugan. Humdon ko sa dinagayday sa imong dugo ang kapatagan ug kabukiran ug ang mga katubigan matina sa imong dugo. Sa dihang laglagon ko na ikaw, tabunan ko ang langit ug kuhaan ko ang kabituunan sa ilang kahayag. Tabunan ko sa panganod ang adlaw ug dili ko padan-agon ang bulan. Ang tanang naghatag og kahayag sa langit pangitngiton ko tungod kanimo aron sanapan sa kangit-ngit ang tibuok mong yuta. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Mga hadlok ang kanasuran sa dihang ipabihag ko ikaw ngadto sa laing mga nasod. Mga nasod nga wala mo maili, lisangon ko ang ubang katawhan sa mahitabo kanimo ug mangurog sa kahadlok ang ilang mga hari. Tungod kanimo, inigbakyaw ko na sa akong espada diha sa ilang atubangan. Mangurog sila sa kahadlok, sa mahitabo kanila inigabot na sa adlaw sa imong pagkapukan. Nag-ingon ang Ginoong Dios, mahiagom kagayod sa espada sa hari sa Babilonya. Pamatyon ko ang daghan mong ginsakupan pinaagi sa espada sa mga taong gamhanan, mga taong dili hitupngan sa kabangis. Huwag tango nila ang imong garbo o Ehipto, ug mga matay ang tanan nimong katawhan. Pamatyon ko ang tanan nimong kahayupan diha sa daplin sa katubigan. Wala na unyay tawo o mananap nga moyatak pa kanimo. Unya patin-awon ko ang imong katubigan o padagay dayon ko daw lana ang imong kasubaan. Ako ang Ginoong Dios, maoy nag-ingon niini. Sa dihang gunubon ko ang Ehipto, wala na'y mahibilin sa bisan unsa nga anaa niini. Sa dihang hampakon ko ang tanan niyang lumulupyo, makaila unya sila nga ako mao ang Ginoo. Kining maong pasidaan mahimuon niyang awit alang sa mga patay nga pag-aawiton sa mga babaeng lumulupyo sa nagkalain-laing nasod alang sa Ehipto o sa tanan niyang lumulupyo. Ako ang Ginoong Dios, mao'y nag-ingon niini. Sa ika-15 nga adlaw sa unang bulan sa ika-12 nga tuig, giingnan ako sa Ginoo. Tawo, pagbangutan alang sa daghang katawhan sa Ehipto, ug itambog sila uban sa gamhanang mga nasod ngadto sa kalibutan sa mga patay. Ingna ang Ehipto, mas matahom ka man kaha kaysa uban. Sige, tipon didto sa mga wala motuog Dios. Mga pukan sila uban ni adtong pamatyon pinagi sa espada ug ilubong uban kaniya ang daghan niyang mga lumulupyo. Ang gamhanang mga pangulo ug mga kaabin sa Ehipto moabi-abi kanila didto sa kalibutan sa mapatay ug moingon. Ani ana ang mga wala motuo sa Dios ug ang mga gipamatay pinagi sa espada ug nanghigda sila nga walay timik.
Atoa usab didto ang Assyria ug ang tanan niyang kaabin ug ang ilang mga lubnganan naglibot kaniya. Gipamatay sila pinaagi sa espada. Ang ilang mga lubnganan atoa mahimutang sa kinahiladman nga bahin sa kalibutan sa mga patay. Ang iyang lubnganan gilibutan sa iyang mga kaabin nga kaniadto gikalisangan apan nangamatay silang tanan pinaagi sa espada. Atoa usab didto ang Elam o naglibot sa iyang lubnganan ang iyang mga sundalo nga wala motuo sa Dios. Gikalisangan sila kaniadto apan nangamatay pinaagi sa espada ug miadto sa Siol ug nag-antos sa kaulawan uban sa tanan nga gipamatay nga atoa gibanlo didto. Sa taliwala sa mga patay gihimuan siyag lubnganan, linibutan sa lubnganan sa iyang mga ginsakupan. Pulos sila dili motuo sa Dios ug gipamatay pinaagi sa espada. Kaniadto gikalisangan sila sa mga tawo apan karon hayagom sila sa kaulawan uban sa mga tawo nga gitambog ngadto sa Siol. Atoa usab ang Mesek ug ang Tubal o gilibutan sila sa mga lubong sa ilang mga sundalo. Pulos sila wala motuo sa Dios o gipamatay pinaagi sa espada. Gikalisangan sila kaniadto. Wala sila mahitipon sa mga taong gamhanan sa karaang panahon o gitambog sila sa kalibutan sa mga patay dala ang ilang mga hinagiban sa gubat. Gibutang sa ilang uluhan ang ilang mga espada ug ang mga taming diha sa ilang dughan. Kining mga taong gamhanan gikalisangan sa katawhan kaniadto. Sa ingon niini pamatyon ang mga Ehiptohanon ug mahitipon sa mga wala motuo sa Dios nga nangamatay sa gubat. Atoa usab didto ang Idumea, ang iyang mga hari ug ang tanan niyang mga prinsipe nga bisan sa ilang pagkagamhanan kaayo gilubong tipon sa mga wala motuo sa Dios. Nangamatay sila pinaagi sa espada ug atoa na sa kalibutan sa mga patay. Atoa usab didto ang mga prinsipe nga gikan sa amihanan lakip ang tanang taga Sidon. Bisan gikalisangan sila kaniadto tungod sa ilang pagkagamhanan apan atoa na sila sa kalibutan sa mga patay. Tipon sa mga wala motuo sa Dios. Nangamatay sila pinaagi sa espada o naulawan. Inigkakita sa hari sa Ehipto kanila malipay siya tungod sa tanan niyang ginsakupan, bisan tuod siya ug ang iyang kasundaluhan gipamatay pinaagi sa espada. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Gikalisangan siya kaniadto sa katawhan busa ang hari sa Ehipto ug ang tanan niyang katawhan ibanlod tipon sa mga wala motuo sa Dios. Nangamatay sila pinaagi sa espada. Nag-ingon ang Ginoong Dios.